Morning anay apot ta karon sa atong garden kaya nawag sa atong gihipot lang yes. Pisko na kay naong ang atong kamunggay atong gihipot. Putlan. Atong giputlan usa nga amo na niya ang resulta guys. Na indot ta kayo dahon oh. Pisko kayo dahon oh. Basta tag-as na guys. Pariyaan ni tag-as na kayo. Putlo nimo ning sanga. Oh, manang nising inaani nagporma. Piti na ni duta. Ay di na to putlon piti naman yung taas oh. Taas na kaayo kung di mo putlon di na ta kakuha. O na ato yung lima na to. Ang duawon ni ato ang ipangtanom nga kamunggay guys. Atay bagong gitanong nga kamunggay guys. Tara. O nanalingsing na sad siya. Nanalingsing na sad siya guys. Ana ra pagtanong sa kamunggay imo ra iugbok. Parering usa oh. Ana sad. Duha ni kabuok. Dali ra kay guys. Ang pagtanom dali ra gyud imo ra yung usog pero dagdag pila ka semana am nalingsing na dayon. Basta kugi lang kita guys. Ato ang batong diri od. Ikatay na sa kamunggay. Atong batong. Idaog na siya. Itong mga batong. Nawa guys. Namuwak nagsugod. Kadong na siya mamunga. Basta mamuwak na. Kahigop na sa tanigutan. Diba? Atong alugbati oh, tambok na kayo guys oh. Atong alugbati. Atong gitanom. Atong galay. Ato ning tarongon guys. Ito yung patatayon. Ito yung patatayon guys. Pararay. Ubay-ubay na ito kuan guys. Ito mo tanong na nidaghan na ang iyang bunga sa batong. Tara. Guys, nindot na kayo tanawan guys. Nakuha na yun, nakita na yun ang mga bunga. Tara. Napagyan. Naga niya ang buwak. Pero isa. Tagas-tagas na guys. Napabot na natin ipabuton guys para makautan ta. Siyempre ang pinakanindot yun guys na bunga guys dara guys. Dara tagas na guys. Paano ni ang pinakauna niya guys nga bunga oh tagas na kayo. Diri. Nalailaga guys. Masay bunga. Ito ning kwaong sagot guys.
ubay-ubay na to ang kabunggay dire guys. Okay, bye-bye. God bless everyone.